Layas turno karon. Ay, wa may pamasahero. Na po ning amaw oh. Tulak sa motor ayo yung Motor mo na pagka-diri Mr. Lem. Wala agad, plaster ganita diri. Kasi plaster klaro na nitapad ka sa kuan ni turno ka nya nagtulak-tulak mga sa imong motor pangguba man ay mo agadlaw eh. Pataka ra ka pre. Di ko motorno pre ning tapad ako sa imo kay nako istorya. Di ka motorno. Bilog motorno ka nagtulak ra biya ka sa imong motor. Dili pre importante rin ang istorya sa imo. Unsa ka importante kaysa mangitag kwarta? Di ba kay nomdom ka kato natulog ko dito ah. Sa tulog labayan ko nimo bulan. Butan. Hoy! Nakoy nakitaan puti kaayong paa. Paa sa chika. Si paa sa chika, paa sa manok kriting puti. White legs ba? Unya pre kay aron maganahan. Akong gimasimas pre ang paa. Kabalo na ko. Paa sa manok ang gimasimas nimo kay mo nahilig nimo buanga ka. Kaakad pre. Dili uy paa sa chika. Paa sa chika ang ganahan aron maganahan ba? Pandam. Sa chika. Siyempre, gikan diri bagta pre. Tabong diri akong ganahan. Ayawasan ni mo Mr. Lim. Ay, naganahan. Nya kay pre. Naganahan man. Giganahan ang chikay mo gimasimas. Siyempre, naganahan sa akong pag-anaana na ko. Mo na akong nadala. Ang chika. Pili. Ang manok. Atay, kay ang chika. Kay sabay sa iya sa manok. Akong ipaganaganahan ang chika. Bakit madala na ko ang manok. Makaprawasa po di mo Mr. Lim. Ay, apin ako. Chika na dyan ang giganahan. Pag-ayo, gilok na mong tato. Yun ang mapasin ako. Kaya mag-drain akong battery. Maura to. At aya tawa na. Apin ako chika nang nadala niya. Manok raman day nga puti o paa. Kani ang mga silingan ba? Linggara na si panguha sa mga manok ba? Dire gito ni agi tong amaw oh. Ako ning koralon be para di na to lapas tong amaw. Kadaawon tag makaagi pa ka diri ah. Hello, kuralan ni Kuya. Kalagit lang si Jom makaari. Kuralan akong magianan. Asan ko kumangita ni kalugsan? Ano to ng tiradura? Di gito magmahay sa ako ah. Manok sa manok ya. O sige, paglaw na dira, kaya nato ko'y gat nga dire. Ano di nakaila ka ito? Asa ato ko to kay suri na mo kagahapon? Kuya. Ay sus laite! Walay silingan nato nga wakaila sa iya. Nanikit sa marito si Jom. Ay sus laite! Wa ko kailan siya pangan, pero ilaado kay itong tiradura ug manok sa itong silingan. Ano ba yan? Ay, sige. Wala ko sa laman. O sige na, panglawag na. Balik itaw awa. Katilaw gito ani. Pero di na ka dito si Jom makabalik diri ba? Ay, nakita na tigali ko paraan para pakita ko ni Jom utro ba? Lagi manok diri ah. Ay, nalagi ka. Ito ka ginagpaunda ng manok. Paun, gipanaan ko ni mog manok. Alam mo kanidong sa manok ka ni Kuya mong nagpaon na lang kung manok diri kay bas hindi ay magi ka diri yung January gihapot ka kita ko nimo. Ay, kabalo man ni siya. Ang kainin mo ko Kuya kay lado kuno ka kay magtira dito ka manok sa silingan. Sa atua pag imo kong gipanaan og manok diri ah. Kabalo na ka sa kong agianan unya. Nakabalo ka kay lato kong tirador manok sa silingan. Exactly. Kuyan na. Ayok sapa si Kuya, naglalakad manok diri ah. Ang magsapa ko. O sige, salamat aning manok niya, malakaw na ko. Ay, wala ba? Nanda ko'y hangyo sa imo ba? Hangyo. Basta man. Pwede sunod di mo panguhag manok sa silingan. Ako na yung kauban. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ang kauban?
Dili, pwede. Basig mahimura kang sa gabal sa akong mga lakaw. Gitagaan bitaw ka na hugmanok ni kuya ha. Wala pa kong kasaba. Confusion ko pa nila. Ano si pamaaklok? O sige, magsabay na ta. Promise? Promise. Basta, magsabay ta. Promise lagi. Sa buka, pagbayhana pa, promise pa. O sige, promise. Pagkat isang tanong lang naman, kinatahanap na Kaya Nay? Sige. Serious na iris. lang bawian, mamatay man. You know it, oh, manaw na nagkakong pagdagang bawian, mamatay man. You know it. Uy, patid. Eh, Kung kaon man sa na. awa. Nagdula kong tala 888. Natay itry nga dula diri ah. Sige daw. Ano? Fortune James. Sige. Kaya to na. Okay. Fortune James. Play. Up to times 10 mo pwede up to times 10 ang pwede. Dili mo guro. Murag feel ako up to times 15 eh. 15. Tayo lang sana to og gamay nga bet. Sige. Tayo to og 5. Wala daw og time wala. Mo na ning strategy. Sige daw. Kita kakuan ka to tulo ka din spin wala ta kay score. Mo beta dra og pila man ang gusto na 3 man to ka din spin. Tayo to og bet og kwam. 500 diretso. Sige Na daw. plus XP yun na to na. Tanawa. Up to times 15. Jail ka dira. Up to times 15 ang madaog. Tanawa na rin matsambahan mo to din na ron. Wow. Times 800 dayo. 800. Ako oy. Times 3. Pila to? 2-4. To 4. Bet na po to dira. What Nga na rin ang style dira ah. Bet ang gito dira good. Tsambahan lagi ng times 15 lagi. Buak kinaron, wasak kinaron. Times 2. 400. 400. Bet na pod. Para na, spin na dira ah. Win multiplier. Bam. Tsambahi. Times 3. Wow. 1, 2. Times 3. Wow, katako. Tanawa. Penguin no? Tanawa. Pila? 1, 2 times 3. Tanawa. Pila ang daog sa Daog 1, 2 times 3. Tanawa. Tanawa. Wow. Tanawa. 1, 6. Nga na, mga kapatid. Moro tong strategy. Daog naman ta. Ikis na nadra. Sige. Mawidyo na ta. Di na nato na ikaw. Kisayang na itong Sayang program. bitaw, sayang. Nga to ran. Daog migo. Kung gusto ka ni mo dula migo. Ang link na ras comment section. Is tinugdula migo. Basig swerte unday ka.